hapon sa tanan, mao kini ato ang pinakuling kahimtang karon sa panahon. Ang bagyong si Liwayway nga na international name nga Lingling kay ganina ni kusog na ni og nahimo na ni siyang usa ka tropical storm. Ug karon na ni siya karon himutan sa may 340 km east northeast sa Daet, Camarines Norte. Ug na ni siya roy kakusgon sa hangin nga 65 km per hour dito daw sa tunga ug pag-unos nga moabot og 80 km per hour. Ug gayrog po ni siya sa direksyong northwest sa kapaspason nga 25 km per hour. Ug tungod pod ani sa bagyong si Liwayway, dinhiron sa tibok Visayas kay makasinati ta karon ug madag-umon nga kalangitan nga naagihapon ta karon mga katag-katag ng mga pagulan, panugdog og kilat. Samtang ang atong hangin ug kadagatan dinhiron sa Eastern Visayas kay makasinati dito og moderate to rough nga kadagatan. Ug di naa sa tag-issue karon nga gale warning dito ron sa Eastern Seaboard sa Visayas, dinhi sa Leyte o sa Eastern Visayas. Samtang dinhiron sa Cebu, uban pang dapit sa Visayas kay makasinati gihapon ta og hinay nga tuna sa kasarangan nga paghuros sa hangin ug di na nga ang kadagatan kay malinawon nga tuna sa kasarangan ng pagbalod. Ug para sa mga dugang weather updates, pwede natong i-follow ang atong social media accounts nga DOST_pag-asa ug i-check ang atong website nga www.bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Ug dinhi na lang kutob, mao kina ato ang pinakulaing kahimtang sa ato ang panahon. Gikan dinhi sa Visayas PRSD dinhi sa Mactan, Cebu. Ako si Vine Singson. May hapon.